Sus! Uy, bay, bay! Bay, bay, atay! Bay, Asam ka ba dong? Bay, ay ka! Suroy-suroy, nagkuha ko sa mahuna ba? Ito problema. Ayaw pagpasiwan kay makabuang ng uwan. So, Asa may problema nimo? Bay, sa babae lagi. Na. Ano babae? Oh, Ato na istorya diri sa balay. Ano so diri kay basing Ah, sige. Samot tag di ka katubuan ng mawalan ka. Oo, yun. Ay, sus. Suroy, suroy. Ah, Ari. Sus, oh, panay. Oh, ari, dayon dayon. Uling ko diya. Diya ka. Ay, ikaw bay, diri ka bay. Diri ka sa gilid kay dakong ka. Sus, pakita, bay. Ako sila, antay, haruay, makadungog, bay. Sus, ang marites diri. Patay problema lagi nako bay. Sus, gibuhat ka na sa ko, uyang magulain, uy. Asa man to tong babae to o lalaki? Si Dumpings! Buwagan ko Dumpings, uy. Buwagan Dumpings, uy. Ito, lagi, bay, wako na ko yung nahot. Una, bay, nagpakulong ko sa kong buhok, pero ino kong Amerikano. Ito ning buhok ng brunsi. Wapo, wapo. Wapo na lang. Eh, ikaw ba, yung si ano bay? Si Gwapo kayo. Ah, sus. Ya, uwang mo yung uyab lagi. Sus, ako lang ito. Ay, sako man din ako, eh. Sakto. Nami silingan. Sige nga. Wapo to yung uyab pero umot ka pasar baka ato na. Mura ra bag Amerikano may tuyo ato. Mao lagi ni. Di, bay, ganda, bay. Kung Amerikano yung tuyo, eh, na nga, na, amigo Amerikano. Maghambog ko ana. Panghambog lang, uy, kay kanang panghambog, makatabang sa nanato. Nya. Oh. In English na may kuha na to kay Amerikano man. In English. Ha, Hindi man na to gayo. In English. Ha, very simple spoken. Ha, oh, ha, kumao ko in English. Ha, Ano nimo? Tarungan mo English kay kanang maka dani og babae. O pareha example mo ikaw. Okay. Ikaw, sakto, sakto, sakto. Ikaw, in English mo. Mao sa lagi mo ra pud ang problema nako say. Ah, kamo ba? Mga palpak ba kayo mo? Ako'y bala na in English. Nya, Eh na to. ready na ka? Pero ina nga, Amerikano. Ano na ko? Amerikano, gwapo, taas, dato, naa na tanan. Ah, para mo to, ogit, para mo to. Agoy, so namiya. Salamat yun. Nya. Ato, Ato ko na ko. Nya, dako na ko nimo. O ka na. Uy! Dali mo makatira, uy, sing tayo nuktok diya, Pasko, Pasko na. Sige, ginuktok diya. Mo lagi day oy da. Sa man ay nga minaw ba Pasko lagi. Wa jud ko uyab na. Istorya, murag taas-taas gina istorya hada. Na di na ko gustong Pinoy. Hindi lagi ko ba ka nang mga foreigner. Di ka ganahag Pinoy, foreigner imo. Pinoy. Oh, foreigner na ako ah. Unsa man nga foreigner mo? Negro, Amerikano, Indiano, unsa man? Amerikano ba? O Amerikano kay taas, puti. Di, unsa inyo ha? Kasi nangita mo Amerikano. Nangita lagi ko uy kay ako ganahag Pinoy jud. Sakto, di. Ayo nga. Ano karito nimo? Oh. Amerikano. Matso. Sus, kwartahan kayo. Oh, ani mo duro na. Kanang mao man ang magpakita ka ng kulor ng buhok na murag bronze. Oh, Oh, Amerikano. Uy, gayo. Bagay kito niya. Nya, kinahanglan ka magamit sa among amigo na si Uy Palpak. Amerikano siya pero Bisaya lang siya. Pero Amerikano gid na siya. Gikan na sa Basin na dugay na siya diri sa Pilipinas. USA, Sa USA? United States of Abo kayan. Ano kaya na? Mura. Oh, basta. Mao na. Uy, Amerikano mo jud na. lagi. Makakita lagi kam kana ka Amerikano gyud. Ato to. Tara, oh sige. Kuyog ko ana ha. Tara, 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 tara. Diri diri. Diri kapito. Layo ba? Layo ba? Kapoy, sakit na kayo Na, una, una, unahan, unahan. Diya. Na, di na lang ko. Oy, kamo na lang ate, mo balik na lang ko. Di na lang ka makuyog. Di ko. eh. Tapulan na sud ka na. Ay, na kuyog ko ito. Na lang. Kamo na lang. Ah, kita na lang. Sige. O, tara, tara, tara. O, dali na. Tara, dali. So, dali, dali. Dali. Dali, dali. Yun. Laro, dali. Oh, dali, dali. Dali. Sige, oh, dali. Okay, man. Oh, dali ka. Eh, dali, dali, dali. Eh, dali lang ta. Bye. Dito ka, bye. Dali. Kanang Muli. Muli, Amerikano, oh. Have a sit down. Oh, oh. Wala. Oh, kulor bronze. Ingisiro jud di ay ala. Wa jud ka nangulog jud di ay dong. Nya, kanang napakoy trabuon nga to. Una lang ni. Eh, wait ta to kay. Ah, sige. Okay. What? Ah, go, go. Ayo, Go there, go there. Ah, go there. Ah, hello there. Lisod, lisod ra ni We English. go outside. Bay, Oh, outside. Yeah, of course. bay, una ta kay lisod ra English. Eh. Mao lagi. Ah, ah, ano sabi? I'm fine, thank you. Sige boy. You behave, you behave. Ah. Oh. Ano sabi? Ah, how many your name? My name is only one. Your name is only one. Yes, only one. Ah, okay. Ah, Very guwapa-guwapa. Ah, me? You mean I'm pretty? Ayo, pretty pretty. Thank you. Do you have any kind of boyfriend? I don't have one. I'm searching. Searching. I'm searching. But me. Ah, sa English mo ba? Aha. Ah, no girlfriend. Ah, I'm you mean you're single? Yes, I'm still single. I thought you're American, but how can you be so... Sa ko English ning dili ko sa Bisaya. Uy, ang dili ko sa English. Uy, you're not fluent in English. Fluid? Yes. Fluid? Fluent, I mean, kapuya biyan mo. What? Unsa man jud? Amerikano ka dili? I'm a Americano. Amerikano? Putok lagi ka. Ito mo sa. Tugas tinuod. Amerikano ka dili? Americano. Pagkadlan, pagbuhok, wala ko jud angay. Tanong ba, Amerikano ka dili? Yes, of course na. I'm Americano, Americano. Amerikano. I'm going inside the other country. Amerikano hilaw mo kay patuga-tuga mo kag ako ipangita tinuod nga Amerikano dili Amerikano hilaw. Mo ba siguro may kangho no? Dili na ka oy. Mahita, palpak na sa. Agoy, mahita. Hey! What's up mga kapalpak no? Di ata sa lugar ron sa atong kauban si Postoy TV o si Randy TV 24. O mga kapalpak no, kato mga subscriber nako diha bisag gamay-gamay ra ta. Palihog lang sa tawag subscribe sa tagsa nila ka channel Bostoy TV o Randy TV 24. O siyempre si Inday Chinchin nga di gumawa nato kanunay. O daghang salamat mga kapalpak. God bless inyo tanan. Bye bye.